Sa Pagadian City, Mrs. Gidunggab patay sa mister tungod lang sa 50 pesos. Ang detalye, pinagi nining exclusive report. Patay ang misis nga nailang si Annalyn Tambong. Humang gidunggab siyang mister nga si Limar Tambong sulod mismo silang balay sa Purok Lanzones, Barangay Lison Valley, Pagadian City, alas 6, Martes sa gabi. Saysay sa kabanay sa biktima. Nangayo daw og 50 pesos ang sospek apan wala hatagi sa biktima. Butang, nagikasuko sa sospek. Mikuha kuno kunig sundang dayon gidunggab og kapila ang biktima hinungdan siyang kamatayon. Pagkahuman, gidunggab sab sa sospek ang iyang kaugalingon o gitaparan pa ang misis. Sa pagresponde sa barangay kapitan sa lugar, namatik danining nagaginawa pa kuno ang sospek, busa gidala nila kini sa ospital. So pagtanaw nako sa iyang bana nga napagikinabuhi nga pwede pa natong isalbar. So ning decide mi nga amo gindalon sa tambalan para nga kung malibre manggaling siya at least makatubag siya siyang salaod nga ihang gibuhat. Mato ni Lieutenant Colonel Alvin Saguban, ang hepe sa Pagadian City Police, nga posibleng nawala sa saktong pangisip ang sospek. Pinagi sa samad nga nayaguman sa iyang asawa. Napanglimutan na sa iyang tarong nga paminsar ang bana. Kay sa atong nakita ni ang unang samad gikan sa likod. Sigon sa ikagaw sa biktima, nakita kuno niya nga nag-aaway kaniadto ang magtiayon. Kasi pag-away-away ron sila pero maulian ron po dayon. Kuan po kay ang trabaho daan ni kay saya mananom mangani ana. Kritikal ang kondisyon sa suspect karon nga naa sa Zamboanga del Sur Medical Center. Magatubang gihapon siya og kasong parricide. Tungod sa insidente, gibili na lang ang ilang tulo kagagmayng anak aron bantayan sa inahan sa biktima. Ako si Taco Campo para sa One Mindanao.